ni contribute nga ni daghan nga ato ang mga kaso diri sa Cebu City is because we're actively looking for them. And then kana pod nga ni open na pod ang huna-huna sa ato ang mga katawhan nga kanang okay ra day magpa HIV testing, no, nga if sayo ko makahibaw sa ako ang status regarding sa HIV, sayo pod ko maka-avail sa ato ang tambal, sayo pod nga dili mabati ang ako ang lawas, no, or munaog ang kahimsog sa lawas. Another thing is nagkarampant sa jud ang ato ang mga risky behaviors, no, muna itong gitawag risky behaviors, meaning we're engaging in mga pakighilawas nga walay gamit og condom, no. Those are some of the modes of transmission nato sa HIV. So kana it's still mao gyud gihapon ang predominant mode of transmission nato for HIV. It's still the kana unprotected sexual contact. Other than that, we also have ato ang vertical transmission, meaning gikan sa mama padung sa anak, and then ang kanang sharing, no, of needles gikan sa mga tawo nga nigamit og mga ginadiling droga. It's still no part of our statistics. Cebu City, this is again based sa ato ang first quarter, no, sa 2025. Most of our clients comes from the young adult, no, so that's 24 to 34 years old. But it's also alarming because we also have clients, nagtataas po ang atong kaso for clients at the age of 15 to 24. No, previously gamay ra na sila, but currently we're raising to at least 27%. Sa Cebu City lang ni siya alone, ha, no, so medyo nag-anam gid siya kasaka, no. But I think one of the things that we can consider kay marag ang ato ang magong digital world is at the fingertips of our kanang mga teenagers already. So dinha man gud magsugod ang atong curiosity, no, kung unsa na siya ang sex, no, dinha man jud gud na siya magsugod. So that's why ang ato ang clinic, we really try to incorporate mga awareness nato, no, nga mga programs sa mga eskwelahan so that we're able to address this as early para sa mga batan-unan nato, mga kabatan-unan.